Lapu-Lapu City Police padayun karong misubay sa post sa usa ka netizen kun diin may magtutudlo sa usa ka pribadong tunghaan ang gikatahong gitulis samtang nagsakay sa usa ka tricycle habig sa Barangay Gun-ob, kagabii. Ani ang report. Sa post sa usa ka netizen, gipahimangnuan niini ang tanan nga magmatngon sa pagsakay og tricycle karong panahona ilabi na habig sa Barangay Gun-ob. Kini human may usa ka magtutudlo ang mikanaog sa guardhouse sa Pacific Grande 1 gikan sa gilwan ng tricycle aron magpa-rescue kay matud pa may nakasakay kining duha ka mga lalaki nga nangayo og kwarta ug nagkupot og hait nga butang. Matud ni Gun-ob Barangay Councilor Joel Amores, chair sa Committee on Peace and Order sa barangay, nga guba ang ilang CCTV sa nahiskutang daan diin mikanaog ang biktima. Hinuon na hinabi nila ang gwardya sa subdivision ug nagroving usab ang ilang mga tanod ug nasuta nilang way nahitabong tulis sa dapit. Amo lang gi awhag sa katong nagpost ba nga dapat yang patubangon diri pareyon mas barangay ang biktima kay aron kung tinuod ba gyud pag-verify nga tinuod ba gyud naa siya gitulis ba. Giswayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa netizen nga nagpost apan hangtod sa pagkakudlo ning balita, wala pa kini motubag sa mensahe nga among gipadaka niya. Gisusi usab namo ang subdivision diin gikatahong mikanaog ang naasoy magtutudlo apan wala na mag-duty ang gwardya nga moy usa sa mga gidangpan sa maong magtutudlo. Matod sa presidente sa Pacific Grande 1 Homeowners Association nga ang nagpost usa sa mga officer sa ilang Homeowners Association. Iyang gitataw nga mga alas 6 ngadto sa alas 7 kagabii nagkatapok sa gate sa subdivision ang mga officer sa Homeowners Association kay may gisusi sila sa ilang drainage o gitaod nilang boom barrier. Nabantayan nilang may mikanaog sa tricycle nga usa ka babay nga milahos pagduol sa gwardya sa subdivision, busa wa gilayon nila kini mahatagi og pagtagad kay nagtuo silang residente lang kini sa subdivision nga may tuyo sa gwardya. Pagkanaog niya nagkurog na siya, then nang luspad pag yun. Nilingkod siya sa guardhouse, lingkod siya kalit o niya. Mutong gipangutan na siya sa guard na unsa day ka mabi pud na mo kay ng homeowner siya. So dili di ay sumuto nakuha na niya ang among attention amo siyang gituol. Na unsa day ka ma'am so gi-interview siya ni kuan sa ako ang secretary. Dihang nasayra nila ang hitabo, gisubay nila ang CCTV at ubangan sa ilang subdivision apan di maklaro ang body number sa tricycle. Decide siya nga manaog na lang gyud siya sa amuang gate kay hayag basig ka ng kulangan pang sinsiyo mga iyang gihatag so decide siya nga manaog lang gyud sa amuang in front sa gate para ma-safe siya bitaw. Human masaysay sa nagpailang magtutudlo ang iyang kasinatian, milakaw ra usab kini ug wa na nila makuha ang pangani ini. Mato ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga way na blotter sa Police Station 3 nga nabiktima sa pagpanulis sa Barangay Gun-ob, kagabii. Hinuon gipasalig sa Lapu-Lapu City Police nga subayon nila ang hitabo aron makuha ang identity sa parehong biktima ug sa duha ka mga lalaking nanghingi ug nagdaog hait nga butang. Ato na nang manduan ang Station 3 Commander, ipasubay to nato ini available nga CCTV. Then as much as possible ma-locate to nato ang mga biktima para makuha na to og statement. Then usa pa ato to ma-profile ang mga suspect para wala nay laing mabiktima. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.